Hello mga kabalak Bisaya, uming adlaw. So karon na po na po koy usa ka balak na akong pagabalakon karong adlaw. Kini nga maong balak naguluhan siya ni o ayaw kaluya. So sa di pa na ako ni balakon, talihog lang ko subscribe and click the notification bell para always mga updated sa akong susunod na pod nga mga video. Kining balak naguluhan og ayaw kaluya. Ayaw kaluya sa mga problema. Ayaw kaluya sa mga pagsulay. Aron mohapak ang mga unos sa imong kinabuhi. Ikaw makalahutay. Sa atong kinabuhi, daghan kitang unos sa kapalaran na atong maagian. Kay usa man kini sa kabahin ug tipik sa atong pagpakabuhi niining kalibutan. Adunay panahon nga sa tumang kakapoy kita pagabation, apan dili kita magpadaog. Kay sa atong kinabuhi, usa lamang kini kat tentasyon. Ayaw tuguti nga ang dautan mo'y maghari sa imong galamhan. Kay mao kana sila, mo'y mutukmod kanimo ngadto sa kadautan. Ayaw kaluya ug salig sa Ginoo. Kay ang tanang giya maangkon nimo mismo. Tanan nimong mga pag-antos aduna kini kasulbaran. Kung tanan nimong problema sa labaw tang makagagahom, didto nimo itugyan. Maong ayaw ug kaluya, bangon sa imong pagkalukapa. Kay ngadto sa unahan, nagpaabot lang nimo ang maayo nga ugma. Nga kalipay maoy mo puli sa mga mata mo karon nga napuno sa mga luha. Kining balak naguluhan og ayaw kaluya. Thank you for watching. God bless.